I'm back. Karon nakabalik na dayta no gikan sa tuang pagdisgrasya day no. Karon magsabasaba sa ta sa inyong notification day no. Mag-anam-anam na ta og build laing video para makuha na nato ang atuang goal nga 1,000 subscriber day no. Dapat inyo akong masuportahan in taon sa kuang mga pag-vlog diri sa atuang third district. Tuwa ding special mention din nato si Ma'am Mayit Rubino o sa iyang page mao na iyang name dito Mayit Rubin. Ug kinsa toy nangita og MC diha mao ni si Ma'am Mayit no. Pwede ni siya mo sa wedding and events MC ni siya di ay unya ato po ding i-greet ang D&G hardware day no sa pinamungahan og April Rose hardware sa Daan Lungsod, Toledo City o si Sir GL and E di ay no sa Sambag Dos di ay gawin na hardware din siya sa Aluginsan o katua po din i-greet sila si Ma'am Dorin diha no og sa iyahang mga kaubanan sa opisina di ay then atua po din i-greet ang atuang mga kaubanan sa opisina na nga nagpuyo gini ganina dito sa si Dico nanghatag ni sa toolkit sa Pisda rin no ug uban nato ang pinakapalangga nato nga board member sa Torneo Jimbo Burgunya rin no o ang kuano kaning cover sa atong Inmax kana siya kulangan pa na siya no wa pa naabot ang usa ana kani headlight niya ato ni ukbon unya kani siya ang cover pod sa right and left sa yang pising sa Inmax no ug katong atubangan sa niya nga mura siya og view ug porma atuwa na siyang ablihan no. Sige mga idol, tanaw na to ug wala bay mga damage sa atuang item nga naabot no. Thank you da Lazada day wa na sa Shopee naglasada na sa no. Okay. Ato na ablihan no. Mao din ni ang sa iyahang left side and right side ya kana sa iyahang atubangan. Ito ako lang gitry og taod ug sakto ba mao gid siya sa tupa kana mga kid nga nay bangag-bangag lap mo ila kaning sa iyahang body cover no kadto siya kulangan pag usa kay usa na balik day sa supplier day kay wala na tubag or nakuha ang item dito ano no salip na siya ang right wala pa og dirono na pagbalik no okay pero at least na kaning item makabarog nagbalik atong Inmax ani no napabiuban na coming pa lang jud. Okay.